Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non in imposumus aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Mayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini lagi po yung boss sa kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayon makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon may galang nga Lunes o gapit sa 24 na buwan sa Agosto tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon natagantag pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may iskutanan karon nga buntaga mga kaigsunan. Typhoon nga dunay international name nga Saudel. Gipaabot nga makasulod sa Philippine Area of Responsibility kun PAR karong buntag o baka karong hapon. Straight to the Kung point. makasulod kini sa PAR nganlan kini og bagyong Ubet. Straight to the point. Posible usab ka kini mahimong usa ka super typhoon. Uy, apan magpabilin kining layo sa landmass. Hinoon mo pakusog kini sa hanging habagat. Straight to the point. Katalig pagtagad rubutaga mahigala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Matod pa sa forecast sa pag-asa, igyo ra ni mosulod sa Philippine Area of Responsibility. Dayon mo exit ra po dayon. Dili gyud ni makasulod mahigala sa atong landmass and again dili gyud mo landfall day. Ang problema lang kay magpakusog ni sa habagat og malagmit naa na pod mahigalay mga pagawan-uwan o mga pagbaha. Straight to the point. Why landfall scenario ang mahitabo matod pa sa report sa pag-asa Mactan apan mo pakusog kini sa habagat. Straight to the O point. pakusog sa habagat malagmit mahigala na pod ang pagbaha sa mga nagkadaiyang lugar dito sa Luzon area. Straight to the point. Patayanan pod ang sa Kabisayan ug Mindanao mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Samtang sa laing bahin kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ni extend pa og 45 ka adlaw sa pagban sa mga buhing baboy ug mga produkto niini gikan sa Negros Island ug ubang pang mga lalawigan nga apektado sa African Swine Fever kon ASF. Straight to the point. Sa laing bahin usab mahigala konsehos dakpan sa Sugbo na nawagan og science-based nga drainage master plan aron pagsolusyon sa baha, problema sa baha dinhi sa dakbayan sa Sugbo. Straight to the point. Tindugayan na gini problema ha mahigala in town. Kini mga pagbaha, mga sukit tigpaminaw, no? Kunya pila ka kwarta na buhis gikan sa katawhan ang gibubo mga sukit tigpaminaw alang sa flood control projects. Straight to the point. Katalig pagtagad rubutaga sa atong pagaban-uban usab nining atong tulumanon ug inyo nga tulumanon. Straight to the point. Sa kauluhan pagbalhin sa oras sa impeachment trial nga rina sa hapon, posibleng masugdan adto na sa sunod buwan. Suportado usab kini sa House Prosecution Panel aron mas taas ang ilang oras sa mga proceedings. Straight to the point. Lakip na mahigala ang defense, mibutiyag sab nga andam sila nga mo-comply unsay gusto sa impeachment court. Straight to the point. Wala naman ni mahigalag nagsalimuang ng kalakihag balhin-balhin mga kaigalaan sa kini ni ang oras mga sukid tigpaminaw. Na ato ning tagag pagtagad kay primero bitaw dili bitaw na sa hapon. Ibalhin sa buntag. Pagkaman karon, ibalhin na pud sa hapon. May ako kadugayan og ibalhin sa kadlawon. Unsa na ning kalakiha mahigala. Karon pa ni nahitabo nga impeachment trial na inani day. Ato kang irap po sa gyud nga hapon na tanan. Asang kang corona hapon na tanan. Kini mo ramang nagsalimuang sa schedule palandaan nagsalimuang. Gumikan sa mahigala usan ini kay mura og nawad-ag interest ang mga tao. Niining kalakiha karon. Straight to the point. Mura mga higala og natiman ang mga tao nitutok sa ilang panginabuhi. Nining krisis karon sa panahon nga para nila mas importante ang ilang mga trabaho panginabuhi kontra sa mututok pa mga higala sa impeachment trial. Straight to the point. Nagatanig pagtagad rubutaga mga sukit tigpaminaw no sa atong pabanuban usab nining atong tulumanon ug inyo nga tulumanon. Straight to the point. Samtang mga telecommunication companies nga naghatag og internet service andam nga moban sa dugang mga platforms nga nagpromote og mga violence.
Straight to the Kini point. uban pang mga iskutanan nga mabati, exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Yo! Shugbo! Andam na ba mo? Alas 6 sa buntag, sugod na ang programa. Kini ang tingog nga inyong gihulat.